Sinugbang karne sa baboy. Hapit na maluto ang atong sinugba. Sunod ani kining manok Bisaya na sa atong sugbaon. Diara mga chip. Luto na chip. Ngaon na tayo mga chip. Sige, bye-bye. Good morning mga chip. So karon maghimo ta og sinugbang karne sa baboy. So karon mga chip ato nang giandam ang mga sagol mga chip. So ang atong ibuhat karon mga chip is naglimpyo ta sa ahos. Unya after ani mga chip ato ni siyang i-slice. Slice na to siya. Mausap ang kining Bombay. So limpyuhan na to ning Bombay. Ni after atong sliceon. Anya gawas na ning Bombay ug ahos. Magandam usab ta og suka, patis, asin, bitsin og magic sarap. A few moments later. So diara mga chip ang atong karne. Ato na ni siyang hugasan. Nya ang atong unang isagulan ni is ang ahos. Nya Bombay. Nya sagulan na to og suka. Ayaw lang kayo daghan ng suka kay main ng timpla mo aslom na hinoon. So sunod is ang patis. Ang ibutang ang patis nya kinang iodized salt. So kung magtimpla ta depende ra gyud na ninyo. So kung magbutang mog asin ilawan sa ninyo ang inyong gitimplahan aron dili siya maparat. Nya mas maayo sad nga butangan niyo og rock salt kay kining rock salt is kuan gyud siya kanang motuhob gyud ang timpla, mulasa gyud siya. Una nga I prepare rock salt. Unya ay kalimot sa magic sarap. So ang atong ibutang ani mga chip is one sachet lang nga katong gagmay sa magic sarap mga chip. So after ana atong i-mix. So i-mix na to haron even iyang timpla. So kung tan-aw ninyo luspad pasad kay siya ang karne, pwede sad nato butangan og patis. Pero i-make sure na to nga dili siya parat. So ato sang tilawan sad kung parat ba or dili. Tanaw nimo atong ibutangan og patis karon mo puwas siya. Sit aside ni siya for almost 1 hour mga chip. A few moments later. After na to gi-marinate og 1 hour mga chip. So ato na yung gisugba. Ang atong baga is medyo kuan ra okay ra siya dili kay kusog di kay hinay. So sakto ra atong baga. While gasugba mo, pwede ra sa inyo kanang brushan ang iyang babaw haron dili siya luspad. So kini mga chip, kining gaso na siya. So timailhan ni nga medyo nakuha na siya na
medyo luto na siya. O, tara mga chip, luto na. Salamat kayo. Ayaw kalimot sa pag-like, share, and subscribe sa atong YouTube channel Kusinirong Parak.